Hello mga kapamalandong, kumusta og Happy New Year? Kanihang kadlaw no, nagbiyahe ko going Davao, mo ni first na ko nga biyahe sa year 2022 by land. And then while nagbiyahe may mga igso no, somewhere in Malaybalay, Bukidnon, na flatan mi. O may na lang kay medyo nakaya ra siya no pagpahangin. But along the way pagpadayon namo sa may overview dapit na flatan na gyud mi ug wa na gyud makaya. So problema namo kay mag-change tire og ta mi pero wala mi tire range. So saon namo pagtanggal sa among ligid. Pero maayo kay ang Ginoo mga igsoon because wala na mo na-expect nga pila lang di ay kalakang adunay vulcanizing shop atong dapita. So, although wala gyapon sila tayo range parehas sa mo ang sakyanan, pero nangitag pamaagi to si Kuya nga makahulam o mao to nga naka-change tire gyud mi. Bisan tuod og wala na vulcate ang among ligid tungod kay grabe kayo ang pagkatunok niya. Maigsoon nga nung ako ning gi-share sa inyo karon tungod kay while naami didto no na problema may sa among ligid na ako'y butang nga napamalandungan nga ingon ana usahay ang atong kinabuhi na usahay preparado ta sa mga posibleng mahitabo sa atong kinabuhi pero taliwala nga preparado ka aduna paghihapoy mga aberya nga moabot nasamot na kung dili ta andam sa mga butang nga moabot sa atong kinabuhi. Pero nganong nakporsige ko nga ako ning gipaambit sa inyo karon mga igsoon tungod sa sitwasyon kaganiha nga pagpangutana nako sa maong tigulang nga nakaagi kung doon na ba'y vulcanizing shop atong dapita nitudo siya narada sa unahan pila ra gid kalakang mga igsoon tingali mga 20 meters lang na ay vulcanizing shop. Katong pag-ingon sa tigulang nga dunay vulcanizing shop para nako igsoon grasya to gikan sa Ginoo. Yes, danoy mga butang sa atong kinabuhi dili na to ma-predict ang future unsay mahitabo. Pero kana bitawng na problema ka, kana bitawng naakay sitwasyon nga lisod nga imong giatubang karon pero di ay sa kataliwala sa kalisod sa imong sitwasyon adunay mga panghitabo, adunay mga tao nga wala nimo gi-expect nga makatabang nimo nga makaingon ka nga praise the Lord kaayo nga naa gyud to. Siguro no gituyo para nako kuan to siya blessing to nga didto min dapita na fully flat gyud tungod kay naa dito ang vulcanizing shop. And I believe mga igsoon si Lord gyud to nagpahiluna. No? Tungod gyud to sa Ginoo. Tungod kay wala siya igsoon I don't know kung naabay vulcanizing shop atong dapita or makaunahuna ba mi nga dito mi mahunong or dito gyud mi ma-flat. Megson sa imong kinabuhi ingon ani gihapon no nagpasabot lang ni nga ninibag-ong tuig andam ta nagprepare ta excited ta sa bag-ong nahitabo pero sa gihapon dili lang kay ang atong kaugalingon lang ang atong saligan kundi kinahanglan gihapon nato ang panabang sa Ginoo. Kinahanglan nato ang grasya sa Ginoo. I pray brothers and sisters in Christ kapamalandong nganing 2022 now the more unta nga mosalig ta sa Ginoo nga ang atong mga desisyon subay unta sa kabubuton sa Ginoo nga sa panahon sa atong kalisdanan atong una untang madumduman dunay Ginoo uban nato. So God bless you brothers and sisters in Christ.